siya. May gapon kayong tanan. Once katayon sa atong Papa Francisco, sa atong Arsobispo sa Espalma, sa atong Timo Pastor, sa atong Mass Presider, ug sa atong tagsa-tagsa ka makatuyuan, ato sa bilakip sa atong mga pagampo, nining mga musunod nga mga katuyuan. Thanksgiving Mass for the birthday of Elise Donaldo, for the soul of Napoleon Lapitan, Nicasio Bilardo, offered by Ruby Bilardo. Thanksgiving Mass to our Lord for the gift of life, loan, protection, blessings, and grace received by Amy and Kyle. Petition for guidance of review class of Kyle, good health and financial blessings, success in business. Mass for the souls of Romeo Rosal Sr., Patrocinio Rosal, Raul Rosal, Edgar Michael Rosal, Neil
kay ko dili ka manikas, mao kini ang imong kinabuhi. Niya ka. Tungod nining nagpaluyo nga saad. How sweet to my taste is your promise. In the first reading today, Ezekiel the prophet was instructed, "Tao, kan akini, unsa man na, papel. Dunay sulat in front and back. Unsa man na, di man na magkaon, kan akini, iyang gikaon, kay usa man siya ka masaligon sa nag-istorya kaniya. Tamis kini kung maabot na sa imuhang tiyan, imong baba. No? It will taste like honey. And it did taste like honey tungod kay iya manggituman. Ingon naman siya, tao, sultii ang mga katawhan nga masupilon o dili na bata nga maayo. Musukol na, sultihi sila sa akong mga pulong nga naa na sa imuhang kinabuhi. Aron pud sila makadawat sa katamis, sama sa katamis nga imong nadawat. So, unsa to ng bata? Docile, teachable, obedient, follower. Pero kung digrado na ko, di ko mutuon nimo ilaron ko nimo. Pero ang bata, follow siya. Kining salig siya, nituo siya. So, gawas kung musunod ka sama sa bata, kami salig ka sa Dios, inikamatay nimo, magpabilin kang magantos. Pero kung ikaw mo salig, ikaw makalahos gayod sa imong paglakaw. Naglakaw, magutan in kinabuhi, magutan naglingkod, magutan nag-urong, bisag patay na ta. Naglakaw, magyapon atong kinabuhi. Ngadto sa atong gipangandoy ang kinabuhi sa kadato. Sa kitasaan. Naglakaw ta, nag-journey ta. Nag-journey ta. Nag-move ta. Kay kung dili ka mutuo nga nag-move ta, mabiyaan-biya ka. Because everything is moving. Everything in the world is moving towards the realization of the promise. Ang saan. So, ang bata, gisaaran, niya dayon maghinam-hinam siya, nga ang saad matuman, dili siya mabuwag kanako. Di mabuwag nimo. The moment nga ang imong anak mabuwag na nimo, dili na mukuyog sa imong mga values, ningon na ka, anak, malayo lagi ka namo, kay dili ikaw musunod man sa atong values. No? Gamay lang kaayo nga pahimangno, magtanaw na kasrilo, kay doon na nakaadtuon. Anak, dili na ang imong pagkaanak sa una. Sa una, you will wait until your father finishes his instruction. Karon, sige na kagtanaw sa rilo. Posible, ang imong daddy mainsulto. You stop trusting in your daddy's goodness. But if you continue to trust in your daddy, in your mommy, bisan pag pila siya ka oras, kay imong gituhuan nga makaayo kining tanan. Sige kag tan-o sa imong relo, wala ka ganahi. That is the message that you put forward. Wala na ka ganahi. Dili na ka bata. Masupilon ka na. Masukulon ka na. But if you acknowledge that weakness, you become a child and childlike in your attitude. May paabot sa nagtudlo o nagatiman o nagpanalipod ka nato. Manindog palihog. Mangaliw po kita sa Dios nga amahan karon ug sa matag hangyo moingon kita, amahan kaluy-i kami. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang simbahan, mamahimong epektibong instrumento diha sa pagpalawom ug pagpalig-on sa pagtuo sa mga kabataan. Magampo kita. Amahan kaluy-i kami. Ngang mga nangulo sa gobyerno, mupakitang tinud-anay pagtagad diha sa pagpangitag mas maayong kaugmaon
alang sa tanang kabataan ug nga kining gagmayng mga bata mamahimong luwas gikan sa tanang matang sa pag-abuso, magampo kita. Amahan, Amahan, kaluoy kaluoy kami. kami. Ngang mga ginikanan magmamatuto sa ilang kabataan diha sa mayong mithi sa pagkinabuhi ug mohatag kanilang tukmang pag-umol ug edukasyon, magampo kita. Amahan, kaluoy kami. Nga mga masakiton makabaton og samag bata nga pagsalig diha sa Dios Amahan nga nagatiman kanila, magampo kita. Amahan, kaluoy kami. Ngay montang isipon nga takus sumapuslanon na lang kanamo nga halangdong Teofilo kamubot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Amahan, kaluoy kami. Nga mga matuong nangamatay madala balik ngadto sa balay sa langit ng Amahan, magampo kita. Amahan, kaluoy kaluoy kami. Amahan, kagayod ka namo, o Diyos nga gamhanan, dungga ang among hangyo, kay kung wala ikaw, wala gayud kami mahimo. Kini among gipangayo nimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Agdaygon ka Diyos, amahang langit nun, ninggasan mo, mga masalay ko, ang panog Ginoo, naabot sa yuta, ginama sa kamot sa tao. Tiigsuunan pagampo kamo aron kini atong halad sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan, gamhanan sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata ang among sakripisyo o Ginoo, nga mo'y pagbinayluay sa mga gasa. Pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa ang imong hinatag, magkadawat unta kami sa imong panalipod. Batok sa kadaot, sa kaaway, nga naglihok kayo dinhi sa kalibutan, ug imo kaming angkonon nga imo gayong kaugalingong mga anak. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab ka. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Hangay o matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha lamang kanimo ug nahimo kaming tao. Dinhi sa kalibutan, dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagpanalipod ug pag-atiman adlaw-adlaw, gipasaligan mo pagayod kami sa kadaugan sa kalipay ug kalinaw nga way katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus maoy imong gasa kanamo ug maoy unang bunga sa ani nga umaabot ug among pasalig sa Pasko diha sa langit. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kadahuman, puno ang langit o yuta sa imong himayan. Hosana sa kahitasan. Santos kid ikaw ang Ginoo, ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siyang pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyong tanan ug kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa Jesus sa kalis. Bipasalamat kanimo pausab. Bihatag niini ngadto sa iyang mga tinud-an ug niingon, dawata kini. Panginom kamong tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini mao ang misteryo sa atong pagtuo nga si Si Kristo Kristo namatay, namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagpasalamat minimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga maatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo maghiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong katawhan nga mituo kanimo, ang imong katawhan lukob sa tibuok kalibutan, ang simbahan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among papa, Jose among obispo, tanang obispo kaparian ug tibuok katawhan. Hinumdumi usab ang mga kaubang patay na, naluya na ang ilang kaluwasan ug namatay na sila dinhi sa kalibutan, malaumon nga sila mabanhaw ug makasud-ong sa kahayag sa imong naong. Ug kaluoy kaming tanan, himo kaming angayang makaambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo kang daykon ug himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo magkagagahom nga mahin, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang tungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Magampo kita sa mahan nga pasayloon niya ang atong mga kasalanan ug dadon kita niya nga makapasaylo sa mga tao nga nagkasala kanato. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdayko namo ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo o Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kadunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok ug kagubot, samtang kami malaumon nga nagapaabot sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumgang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo, Ipakita ta ang timaan sa pag-inigsunay panagda panagdait na kaninyo. Peace be with you. Kordero Kordero sa Diyos ang nagawagtang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao si Jesus. Siya ang kordero sa Dios. Siya ang nagpaubos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa palihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo mudawat dawat nimo, kanimo, apan apan ipamulong mo ipamulong lamang. ug mamaayo ako.
pusnon nakasuko. Ang Ginoong Hesus miingon, ang pan nga akong ihatag, mao ang akong unod, aron mabuhi ang kalibutan. Magampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo, magluwas unta kanamo sa mga sala, ug magpahilayo kanamo sa kagubot ug kasamo, nga maoy resulta sa sala, o pag-amping kanamo, nga magmakununayon diha sa kahayag sa imong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab ka. Panalanginan kamong tanan sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na nato ang sakripisyo sa Santos nga Misa, manglakaw kita diha sa kalinaw ug gugma ni Kristo Jesus. Salamat sa Dios. Give